May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghahatod og pamalandong ni karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ikawag tulo nga Domingo sa ordinaryong panahon. Adlaw karon nga Martes, September 9, 2025. Ang ebanghelyo atong pamalandungan ug pagbabasahon karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong panahona mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo og didto nag-ampo siya sa Dios sa tibok gabii. Pagkaadlaw na gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang 12 kanila o ginganlan niya apostoles. Si Simon nga iya usab nga ginganlag Pedro o ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon nga gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Sa nakalugsog na sila sa buntod, mitindog si Jesus sa usa ka dapit nga patag kauban sa kapid-an sa iyang mga tinun-an. Didto may daghang tawo nga gikan sa tibok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus aron pagpamati kaniya ug aron ayuhon sila sa ilang mga kabalatian. Nangadto usab ang gipangyawaan ug nangaayo sila naninguha ang tanan nga tao sa paghikap kang Jesus kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw Kristo. Ako ang pagtimbaya sa tuang mga kaigsuunang mga Katoliko sa tibuok kalibutan sa pag-celebrate nato gahapon sa adlaw nga tauhan sa atong mahal na Birheng Maria. Congratulations o malipayon kita kahapon sa pag-celebrate. Uban kahapon daghan kay mga nanimba no dinhi sa Immaculate Conception Cathedral sa buntag. Kay pagkahapon na pud usab na misa ko celebrada uban atong mahal na Arsobispo, daghan gyapon kayo mga nanimba mga igsoon nga nagpasabot nga grabe ato yung mga pagdibuto nato sa ato ang mahal nga Birhen na nagpasabot nga kita kanunay nga nagpalandong sa maternal care sa atong mahal na inahan. Ug mausab adlaw nga Miyerkules atong pagkasaulugon ang piyesta diha sa San Nicolas de Tolentino sa parokya sa Plaridel, Misamis Occidental sa tuang igsuong pari na si Father Gestone Gonzaga. Advance happy pesta Father Gestone na ugban sa mga parokyano diha sa Plaridel. Ug mausab sa unang misa sa alas 4:30 sa buntag ako ang unang misa. So magkita-kits ta diya sa San Nicolas de Tolentino, Plaridel Parish, Misamis Occidental. Mga igsoon gid ni Kristo, ang atong ebanghelyo karon naghisgot about sa pagpili ni Jesus sa iyang mga tinun-an. So nagpasabot kini nga sa pagpili niya, ginganlan niya kung kinsa ang iyang mga gipinili. So sa ato ang namatikdan kung kinsa ang gipili ni Jesus, matawag nato na dili inana ka perfect, dili inana ka educated, ka elite, o kanang matawag nato nga dili inana ka high profile ang ilahang mga background. Pero despite of that, they are being gipili sila, gihandpick sila ni Jesus, gipili sila ni Jesus tungod Jesus see in them nga ang desire to follow Him nga kana bitong nakita si Jesus nga wala nakita sa tao nga mahimo nilang charisma, mahimo nilang strength or mahimo nilang inner strength na in following Jesus until their last breath. Siguro inana po no na kita gipili sa sa panawagan sa pagpangalagad sa simbahan kung basihan na nato ang human standard, dili siguro kita andam o dili kita siguro inana ka worthy in the eyes of men, pero we are chosen by God. Mao na nga ang gitawag nila that God does not call the qualified but He qualifies those who are called.
Dili man siguro kita takos sa mata sa mga tao, dili man siguro kita inana kahingpit sa mata sa mga tao, pero kay ang Dios may nagpili kanato, nahimo kitang takos o nahimo kitang worthy because ang Dios may nagpili kanato. Sa tupadi ay walay angayan. Walay kinsa may angayan sa mga pinili sa Ginoo. Pero nahimo kitang angayan kay tungod sa grasya o panalangin sa Dios, kita nahimong angayan diha sa ato ang pagpangalagad. Sa tupadi ay kay kita gipili man sa Dios atong paningkamutan nga isip iyang mga pinili, mabuhat na to ang ato ang duty and obligation na dili mo na to pakyason ang Ginoo sa pagpili nato because our Lord, our God, see in us na siya nakita nato nga wala nakita sa tao ug wala pud nakita nato. And let us try gradually to discover that charism, that gift nga unsay nakita sa Ginoo. Kay ang paglantaw magud sa Ginoo manggod dili magud tong mga grabe tong extraordinary kayo na mga talent and skills nato because there is what we call the purity of intention in us na nakita sa Dios bantog nga ihat ang gipili. Hopefully may dili man ta hingpit og takos sa mata sa kadaghanan, dili man ta hingpit og takos sa mata sa para sa uban, pero kay ang Dios may nagpili kanato, hinaot pa unta nga ato ang i-fulfill ang ato ang pangitaan o pamaagi nga mabuhat nato ang angay natong buhaton isip mga pinili sa Ginoo. Hinaot pa unta kung unsa man ang misyon nga gihatag sa Ginoo nato, tugutan nato ang Ginoo nga gamiton ta niya. Tugutan nato nga magpadandong ta sa kabubuton sa Dios aron sa ingon nga dako kay tag maitampo sa kasaysayan sa kaluwasan. Hopefully, before we end our earthly journey, makaingon kita, into your hands, Lord, I commend my spirit. Kaya gitugutan na to ang Ginoo nga gamiton taniya, isip mga piniyalan aning kinabuya, nga wala kita nga nagbuot-buot lang sa tong kinabuhi, kundi sa pagpili sa Ginoo kanato, we say yes, like the yes of Mary, tuod kay nasayod kita, ang kining kinabuhi dili man ni atua, kidulman lang natin sa Ginoo. Ug sa pagpahulam niya kanato niini, ato pong ibalik ngadto kaniya ang gasa o grasya na iyang gihatag kanato. Mga igsoon, daghang salamat sa tuang mga igsoon na mga naminaw karon. Daghang salamat kayo sa inyong mga pagtabang o paghatag o kadasig na nindot kay inyong mga feedback and comments na kamo kanunay di ay nga naghatag og suporta o pagpaminaw sa ato ang pulpito sa kanya diri sa DXDD. Mga igsoon, dili na kong kutob, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Dios ang gayud nga pamation, pamalandungan o kanunay natong paningkamutan nga mapuy-an. Ang pulong sa ang tao nga nangkamot magpuyo sa pulong ni Jesus sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, ang dahon dili gayud malaya og timpo sa timbunga ang maghatag gayod og maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan nga maoy magdala kanato sa tuong gitinguha og padulngan ang gingharian sa matag binunyagan. Igsuon og manausab uban sa pangama sa tumahal na Birhen na sa inahan na si Santa Maria natong gitawag diri sa misa-misnon og Birhen sa Kuta. Ang Dios magkapanalangin unta kanimo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless katong tanan.